Adlawng igpapahulay. Mga igsoon, sa unang panahon o sa kapanahonan ni Kristo, kanang ilang gitawag og Sabat o adlawng igpapahulay, sobra gayud ka istrikto ang mga balaod, no? Mao nga halos ang tanan mura bagag gibug-atan na pag-ayo. Mao kini ang giingon sa atong ebanghelyo kahapon nga kamong gikapuyan o gibug-atan sa inyong gipas-an, umari kamo kanako kay papahulayon ko kamo. Sa maong paagi mga igsoon, nagpakita si Hesus nga kanang mga balaod nga gihimo sa tao para sa tao, hilabihan na gayud kabugat, nahimo na kining murag yugo sa kinabuhi. Busa ang Ginoo mga igsoon, gusto niyang ipakita nga unta muari kamo kanako kay kutagaan ko kamo og palas-anon nga gaan. Unya ang yugo nga iyang isulti unta o isugo ipadala kanato mga igsoon, mao kanang gitawag natog yugo sa gugma, no? Kanang gugma nga para gayod sa atong isig katawo, kaayuhan sa atong isig katawo. Busa kun aduna may mo kritiko, adunay mo saway kanato, no? Tingali nindot pod nga tubagon sa tarong nga pagkatubag. Sama sa gihimo ni Hesus, naggamit yun siya mga documentary evidences aron jud sa pagpakita sa mga Pariseo nga wala makasala ang iyang mga tinun-an tungod lamang sa pagkutlo og uhay sa adlawng igpapahulay. Aduna pay mas importante niini. Busa mga igsoon, pinaagi niini si Hesus nagpakita nga siya gayud ang Dios. Siya ang Dios bisan sa adlawng igpapahulay. Sa unang pagbasa mga igsoon, naghisgot kita og healing nga ang hari nga masakiton og terminal illness karon giadto ni Isaias og giingnan oy pangandam kay hapit na maabot ang imong kamatayon. Ug tungod niini nagampo ang hari og nag-ingon siya, Ginoo, hinumdumi ang mga butang nga maayo nga akong gihimo para kanimo. Kanindot nga na mga igsoon, no? Di ba? Yang iyang gipangayo o yang hinumdumi ang mga butang nga maayo. Kay kining maong hari mga igsoon, usa kini ka maayong hari nga si Ezekias, no? Nga lahi sa tanang mga hari nga miagi didto nga kinsa mao'y nagpuyo diha sa kinabuhing idolatry o immorality. Apan kini si Ezekias, usa kini kahari nga buotan, usa ka hari nga masulundon sa Ginoo. Busa sa panahon nga nagkasakit na siya, nangayo siya sa Ginoo nga unta hinumduman ang mga maayo niyang buhat. Hinumduman ang iyang mga pagsakripisyo para sa katawhan sa Dios ug hinaut unta nga sa pinaagi niini tagaan siya og kaluwasan. Hinuon mga igsuon, dili lamang kaluwasan ang gihatag kaniya, kundi ang kaayuhan, ang healing. Nga tungod niini, gitagaan pa siya og 15 katuig more sa iyang kinabuhi. O kining 15 katuig nga gihatag nga additional sa iyang kinabuhi mga igsuon, mauday kini ang nindot kaayo nga oportunidad nga mas pa unta jud ang pagserbisyo niya sa katawhan sa Dios, pagserbisyo sa atong brothers and sisters in the service of love. Maunta ka na mga igsuon ang yugo nga giingon sa Ginoo, the yoke of love.